Sa gawas nga bahin sa ato mga menteryo diri sa Cebu City mga kasama ug sa uban pang mga balita. Naka-standby karon ingon man naka-tune in kagi sa ton DYHP app. Maayong hapon yung tanan, maayong adlaw. Pinaagi usab sa ilang mga radyo DYHP 612. Maayong hapon ninyong tanan. Ako ban busy na usab karon sa pagkompra. Maayong hapon diya sa merkado publiko, diya sa Carbon Public Market, pinagod sa Unit 2. Imalitan kaayo ha ang mga lamas, man ang pilit aron magbike og uban pa nga mga palitunon nga sagad iandam atol sa kalag-kalag mga kasama. Karon sa detalye na sa ato mga balita, mga kolorom nga mga vessel hugot nga gi-monitor sa Coast Guard nga posibleng mag-overloading atol sa kalag-kalag. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Mabot sa kapin 100,000 ka mga pasahero gikan sa tibuok pantalan ang natala sa Philippine Coast Guard nga mibiyahe karong adlaw alang sa kalag-kalag. Subay niini naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard Central Visayas sa pagsiguro nga luwas ang mga barkong sakyan sa mga pasahero ug padayong pagbantay usab sa posibleng kolorom nga mga bangka nga mobiyahe sa kadagatan ug mag-overloading. Matod ni Captain Jerome Lozada sa PCG Station Commander sa PCG Central Cebu nga lakip sa ilang gisusi ang mga bangka nga mulawig gikan sa kadagatan sa Mactan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dakbayan sa Talisay ug Pasil sa dakbayan sa Sugbo. Ilabi na nga sagad niini walay mga permit sa pagbiyahe. Part of strengthening our safety measures. Ang atong mga personnel, particularly sa area wherein kapit sa Mactan, Mactan and diri sa Talisay, we are anticipating this, or diri sa Pasil, we are anticipating this mga kolorom. So nag-preposition na sa mga tao na dito to ensure na ma-inspect na mapawalan na sila mga. Si Captain Jerome Lozada sa PCG Central Cebu. Gimog-ata ni Lozada nga striktong ginili ang pag-overloading sa mga pasahero nga posibleng magdalaon niya og risgo sa pagbiyahe. Kung masakpan, mapugo sila sa pagpakanaog sa tanang pasahero og pag-hold usab sa vessel. What will happen, sir, if naay madakpan? Say, first, we will disembark all passengers and then we will hold the vessels. Particularly katong mga walay natong documents and then walay enough life-saving. Si Captain Jerome Lozada sa PCG Central Cebu. Apan aron kalikayan ang samang sitwasyon, gipahibaw ni Lozada nga ugaling mapuno na ang barko, gikinahanglan na niining mobiya sa pantalan aron nga makapuli ang ubang barko nga masakyan usab sa mga pasahero. Sa niining paagi, masiguro usab nga dili dugay ang pagpaabot sa mga pasahero sa pantalan ug malikayan usab ang pagdasok sa sulod. Gawa sa seguridad sa mga barko, gipahibaw usab ni Lozada nga striktong gipatuman niini ang pagsusi sa mga bagahe nga walay butang nga gidala nga baka parisgo usab sa uban. Sa pagkakaroon wala gitugutan nga sakop sa PCG nga mag-leave o mo-absent aron nga masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero atol sa kalag-kalag. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Veloso, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:23 sa kahaponon, samtang Cebu City Councilor Jun Alcover nagandam na usab og laing pangreklamo nga ipasaka batok kag Mayor Nestor Archival. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Nag-andam na usab og laing reklamo si Cebu City Councilor Jun Alcover gipasaka batok kang Mayor Nestor Archival kini tungod sa pagtukod sa mayor sa greenhouse project niini o ang hydroponics diha sa Plaza Sugbo duol sa Magellan's Cross. Alang kang Alcover, kini usa ka kalapasan sa balaod tungod kay ang Magellan's Cross usa ka heritage site. Ipadayag sa konsehal nga daghan pang kaso ang iyang planong ipasaka batok kang Archival. Daghan pang kaso kanang hydroponics itukod diha village sa Magellan's Cross. Violation man na. Heritage area na, protected area na. Posible nga mo pasaka po tag kaso against sana. Ako nag-prepare na, di ko mundangan nila kay I have to prove to them na dili sila matagiya sa siyudad sa Cebu. Si Konsehal Jun Alcover, wa na naman sorpresa ang mayor sa gihimo og himoong mga lakang si konsehal batok kaniya. Mao man gyud na iya kay gusto man gyud na siyang magpaila siyang kagalingon nga ngilngig kay na siya. Wa tay mahimo na reali. Wa man gyud niyang kalidad. Susagdan lang una na lali. Nilang na dalag na istorya ba. Ay wa man gyud laing iyang
makitaan. Wa man tayo mahibaw na niya. Magpagarbo man. Ano na lang napasagdan. Si Mayor Nestor Archival una nagbasakan ni Alcovero reklamo ang mayor ngadto sa Ombudsman Visayas tungod sa operasyon sa Colon Night Market. Kasama mo sa Cebu City Hall kining inyong radyoman Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP una sa lahat. Traffic update. Ato karon nga subayon ang mga kadalanan ingon man mga menteryo publiko diri sa Dakbayan sa Subo sa unsay latest nga sitwasyon nining adlong Biyernes mga kasama kung doon na ba'y mga kaigsuonan natong ni duaw na sa mga sama ang Raliman Josephus Quijano unsay latest. Yes, sa natin sa radyo Balahida, no? Live and record rin sa Caritas Cemetery, ikanta sa Calamba o sa South Bus sa Terminal, apan nakahigayot na din ang pagparking sa may Carita, no? Pero magrasa na rin kahapon, no? Unang kining special working holiday, kung may trabaho ron, magrasa, pero iba ni mga kaigsunan na itong biduaw na kasama ka radyo Balahida, pero wapinig nga mga, sa panadihan, no? Nga ilagi ko sila mga pansyon, di ko pa sila na limpyo ang uban unya ang uban na nagkot na aron posible makalargas lang ugma diri sa may Caritas Cemetery Caguaras. Andam na sad ang kapulisan o mga force multiplier diri sa may entrance kung magatubang ka sa Carita right side mao ni ang entrance na nakita sa video. Gani mao ning entrance na doon na mga pulis o mga force multiplier ang niar diri sa entrance. So ready na on niya ang kasod gabahin mga bumbilya, mga suga na alasap. Anda na sab niya doon ay police assistant district so di mo rin sa may entrance yun. Niya doon ay mga naka-uniforme na mga police na kapita aron kung doon ay mga untoward incident nga mo tumao dali rin sa makakita sila diri sa police station to ang iadri no. Ato din kung police station to sa nila ang mga position ang niaron diri. Dawa sa police station to. Sir, dawa sa police station to sa pailaing position ni aron diri. Ano abot ninyo? Usa man ra, bilyan na ra. Bilyan na ra. Way mabulo, way kuno. Bilyan na ra. Bilyan na ra gid so far diri ang nagkuha ninyo. Ito may aging tuig, ang waterfront o mabulo. No? O niya, ang abiliana dito sa may Calamba. Karon, ang abiliana na aron diri sa may Caritas Cemetery. Doon ay mga pagkaon, mga stall diri sa suod sa kasabag radyo Balahida. No? Ato nakita ang gipundukan rin sa mga bata. Lain klase din nga dito barbecue, guban pa nga mga pagkaon. Igsog diri sa may entrance, no? Gabahin sa may Caritas Cemetery. Nya mga buwak sa no doon na sa mga buwak nga giposisukan sa mga katong mga loading para na tuwagin o malangin na tabi kay mo agi ko to sa exit layo pa matulak to no kay igbali mo sa exit kumatubang ka sa Carita left side no ang exit nga bahin sa interior kunya kanina ay daganang nagposiso kay mga baligya mga buwak no ato dulo ni pila nila mga buwak no kanina pila na daw kana 50. Oh, spinta. Ano man nga buwak mo sa nana? Winterland. Ha? Winterland. Winterland. Gani sila wala kay duha di sa buk. Kali mo? Oh. Ha? Kaliwa mo duha? Kani kay baro magkuan ay dai. Winterland pila sa bunta unya. Kani ko ba sa mga bandri? Mga kani pink, color pink sa mana? Winterland. Winterland ya pura color pink. Unya kani Winterland ya pura. O sa may color na niya. White na siya. White, unya ka to pink. Pink. Winterland siya. Kanila, pila ni? Kani kita 20 siya. Tag 20. Unya kaning og gagmay kanang tagtulo 20 barato ra. Wala siya, mo na mag-triples mo dito, no? Triples mo? Bari mas magkasama na dyan na ida, no? Huwag iponsisukan ni Dre, no? Sa mga action na ito nga duaw na, no? Sila nga mga minahal sa kinabuhi nga mitadit sa laing kalibutan. Wapanti tagamay kay namay dagyan rin nga mga buwak kay kaniya ito ni Pautan, no? Ma'am, gusto? Okay rin yung pangita rin? Halin nyo? Okay na? Okay na. Dali, usap rin nga na nagbuha ka. Okay. Okay na? Nanida ka. Nanida. Tindira ko na siya. Sa kailan sa mga buwak, no? Ubay-ubay tayo rin nga mga buwak. Kasi buwak. Ikaw ka rin presyon eh. Presyon lang ba? Kung saan eh? Pilan eh? Ha? 40. 40. Kung saan man yung buwak ka eh? Kabalo. Kabalo.
Naibuwak ni Wakabalo, nga buwak nga Wakabalo. Tari si Inday Tiali, no? Asa man tagilan ni Day? Asa man tagilan ni mga buwakan? Wala gari? Wala Tiali, no? Kari rin, kari, karing Tinday, ay, makita sa mga gwapa, kuwan, talikod. Kani Inday, pila man Inday, pila man eh? 50 kaya. 50 sa mga buwakan na? Rose, kana sa nang color. Baling rose, no? Kasi dutag color. Rose, niya. Kani yung sinala ni Day? Buwak. Wala kong kalo. Kabalo. Doon na kuha kabalo. Tulo na. Awa kabalo. Dalan ta sa bagto sa kwan kay wawang gyap. Okay. Usa pa rin nga sa kani. Buka kaila. Patay hot. Karin triples balik ko na to triples kay. Kani. Usa ning buka Inday. Kani. Di ko alas ako yati. Isa na. Usa na nga na. Nakalimot ko. Ay, kalimot. Wala. Tapos namin naninda. Dahil na mo panaw mangitas buwak. Huwag sila kahilas mo buwak. Basta ang ilang mabalik yan 50, 40. No? Kasabag radyo. Pero huwag sila kahibaw sa pangapangas buwak. Arta, wala kang gamay. Kaya pinagkot. Huwag kayong ubali. Dahil mga limay singas buwak. Kanya, doon sila kakuha ng usip ng kaling buwak ka. Kasaban JQ, nagsugod na ba ang mga misa karon diha o ugma pa puhon? O unsa man ang pagpa-misa na labay mga offices diha nga mo dawat sa or mga drop boxes sa mga buot mo pa misa? Kayo tamo so dali na misa. Nagbisa. Nagbisa wala pa. 5:30 nagbisa na. Okay. Mao na nira ato. Kalit mo so dolyar mo patong surasa alas 5 bijan. Pero sugod karon. Onya maumal alas 6 media. Ya dula pa lang misa. Ana pa lang misa. Wait, wala arot ya to ana ara. Pati. Ay lagi. Kaya atong tanaw di kasabag radyo mga ida schedule. Okay, naman din mo na to Andre, no? Schedule. Karera. Asa man, okay. November 1, 5:30. Naugpali ang lawa. Alas 5 medyas buntang. Okay. Alas 6 media. Alas 6 media. Alas 7 media. Alas 9 media. O alas 11 kasabag radyo Manayda sa morning ni. November 1. Onya afternoon, alauna media. Onya alas 4 sa hapon o alas 5 media sa hapon. Onya ang November 2, karong Domingo ni, alas 6 medyas buntag, alas 7 medyas buntag, alas 10 sa buntag niyang hapon. Kausara, no? Alas 4 ra kasabag radyo Manayda. Doon ay November 3, no? Monday, alas 6 media. Ang Santos Kamisa nga himon itagay diri sud sa Caritas Cemetery kasama sa Radyo Manayda. So padayon no dunay misa ron nga had ang diri sud bahin sa Caritas Cemetery sa So unsa man na orasa gihapon? Sugod. Ya o di kasama sa Radyo Manayda ang ni tambong na no giapita sa misa diri sud bahin sa maong sama. Kasaban JQ unsa na orasa man ang kutob no ang abli sa maong nga mga menteryo kay last year tag 10 o'clock or 11 o'clock ra kutob kay why overnight wala ato mo tanong na dari arta sa police standards ng gamay mo tala ta gamay no okay sir dito wow sige Andre dili sir lang 11 karon gabi pero start sa 4 AM. 4 AM sa down. Anton 11 Japon. Karon 11 Japon. 11 na kasama Radyo Manayda no. So sa gabi. No, ang open 4 AM unya ang close 11 PM. Okay. So mao ni ang nako na impormasyon gikan sa Abiliana Police Station to kasama Radyo Manayda. So alas 4 sa down open na unya ay close kuala no. Ang interview alas 11 sa gabi kasama Radyo Manayda. So ang natal sa trapiko diri sa Caritas sa may General Masiluma Avenue waray kabalak araw kay doon ay mga daghang mga traffic enforcer ikan sa CCTO kapan dito sa may Kalamba ubiyang trapika dito sa mga Radyo Manayda no. Doon ay daghang sa mga traffic enforcer dito kung mag-isgot ang traffic situation na karon lang hapon no. Karon lang hapon atong naduaw
dito sa may Calamba Simbenya. Ubay-ubay ito mga tao sab no ang midagsang miduaw na sab sa mga minahayan sa kinabuhi nga mitaliwan na sa laing kalibutan ang South Bus Road North Bus Terminal so kung ay mundag nga nagsugwa ka mga tao pero karon medyo di na kayo kasama sa radyo na ida no kay karong adlaw special na kay di man may trabaho ang uban ang uli na ginabuntag kada hapon o kagabi apan ka wala sa medyo di na kayo ang mga pasahero sa South Bus Terminal sa North Bus Terminal. Balay pila ka sitwasyon karon no sa mga sama nga atong giduaw dining adlaw ron sa way trabaho no kay special na working holiday adlaw Biyernes yaog mao na ang pag-obserbar sa adlaw sa mga kalagog adlaw sa mga Santos sa karong Domingo. Gikanari sa may karita sa Bidari ang inyong radyoman Josephus Gano DYHP Tapaka RMN. DYHP una sa lahat. Traffic Update. Kaya salamat radyo man Josephus Quijano mga kasama. O kining portion dalit ka nato sa Life Extension Vitamin D3 ang matag adlaw nga clinic Lunes nga to sa Sabado alas 8 sa butang nga to sa alas 5 sa kahapon. Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors 100% ang gimo sa Life Extension sa USA mga kasama. Samtang sa dugang pang balita, ang DepEd itun-an karon ang posibilidad nga moabang og sa gipang sirado na mga private schools ug uban pang building aron masulbad ang kakuwangan sa classroom sa public schools ni sa Pilipinas. Kasama mo sa balita Radio Man Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gitun-an karon sa Department of Education kon DepEd ang inisyatiba sa pag-abang sa mga gipangsirado nga private schools ug uban pang building aron masulbad ang kakuwangon sa classroom sa mga pampublikong tunghaan sa nasod. Ang maong ahensya nihimo na og classroom market scoping activity kauban ang Office of the Undersecretary for Strategic Management, Student First Coalition, ang mga private company ug pipila ka mga uban pang ahensya sa gobyerno. Mato ni DepEd Secretary Sani Angara ang maong inisyatiba subay sa ilang paningkamot aron masolusyonan ang maong problema sa sektor sa edukasyon. Sa kasamtangan, base sa datos sa DepEd, 165,000 ang ihap sa kakuwangon sa classrooms tibuok nasod. Kasama mo sa balita, Radyo Man Remart Orstila Pugoy, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo Nationwide. Ato oras alas 5:39 sa kahaponon samtang mga puwersa nga mohatag og seguridad sa mga samang sa dakbayan sa Mandaue naka-deploy na. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galenia. DYHP Tatak RMN Report. Atong i-check ang report karon ni Radio Man Ken Galenia, mga preparasyon ng mga pangandam usab sa dakbayan sa Mandaue meaning All Saints Day o All Souls Day. Ato oras alas 5:40 sa kahaponon, nahimong dakong hagit sa Provincial Tourism Office ang pagkatap sa publiko sa giingong sayop nga impormasyon kabahin sa turismo sa Sugbo. Diya sa social media human sa magnitude 6.9 nga linog nga migo sa Northern Cebu. Yangko ni Rowena Montesilio ang pangu sa PTO nga lakip sa nahimong dakong hagit niini ang pagkatap sa dili mayong information sa mga social media batok sa turismo sa lalawigan. Ipananglita ni Montesilio ang pagpakita makaraang hulagway sa mga nangagubang accommodations diya sa social media diin nagtuo ang mga mutanaw nga dili na gud makasuroy ang mga motorista, ang mga turista sa ubang bahin sa Sugbo. Mato ni Montesilio nga tinuod nga nakaangkon og kadaot ang pipila ka mga bahin sa Northern Cebu. Labi na mga resorts ug accommodation ini apan bukas gihapon ang ubang tourist destination nga mahimong ma-enjoy gihapon ang mga busita nga mo duaw or mo anhi sa Cebu. Pinundan nga lakip sa pamaagi ni ini ni Montesilio mao nga mabanaw ang turismo sa norte ug uban pang bahin sa Sugbo ug maingon nga matawag ang resilience tourism.
Ning simanaha, padayon ang assessment sa mga tourist area sa lalawigan diin nagsugod na usab ang trainings pagpahibaw sa recovery program. Lakip sa nakasugod na ang training diya sa lungsod sa Alegria, Badian, Gilauman usab ang training sa Sambuan, Malabuyok o Hinatilan. Lakip sa gitulo niini ang mga angayang buhaton sa tourism sector aron masiguro nga luwas ang turista og mga bisita niini. Yang ko ni Montesillo nga dako pa og trabahoon nga himuon sa probinsya apan malaumon nga inanay nga makabalik usab pagbarog ang mga kapuy-an, mga accommodation, labi na gid sa mga apektado mga lugar. At oras alas 5:41 sa kahaponon, samtang arita mukuhag update lumikan kay ang balay sa prime suspect sa pagpatay kang Police Captain Joel De Parine nag-raid sa CIDG karong adlaw. Ang armas nga gigamit sa pagpamusil na recover usab sa mga otoridad. Unsay live update pinagi ni Radio Man Arnold Bustamante. Kasamang Arnold. DYHP Tatak RMN Report. Sa mga idagi ronda sa mga sakop sa Criminal Investigation Detection Group CIDG-7 ang kapanibahay ni Leonardo Manto Jr. dito sa barangay Sunlundos sa Dakay Sugbo sa Parkalamentila sa sitio Balaw sa barangay Sunlundos sa Sudan sa Sugbo alas 9:54 din na buntag kung natapos ang kapag siksik sa panibahay nini alas 11:15 kaganina ang korte ni pasupot og kamanduan na search warrant na ginubatan ni Honorable John Tarequito de Barucos ang Executive John sa Branch 17 sa Dakay Sugbo pinsahan Oktubre 30, 2025 aron nga siksikon ang kapanibay ni Leonardo Manto Jr. na usa sa mga gitumbok na prime suspect sa kamatayon ni Police Captain Joel De Parine ang nakalap ng kapitan sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG-7 uban sa ihang kaubang pulis nga naangol uban sa gitaygayan nga surveillance ngadtong gapit 25 2025 dito sa panibahin niini apan na itabo hinon ang pamusil nga resulta sa kamatayon sa mga police official. Usa sa mga operatiba sa CIDG nga mihimo sa mga search warrant nibutya nga nakakuha sila og mga nagkalain-lain nga kalibre sa bala dito sa dapit kasunod sa panibahin nining mga suspitsado sa mga AIDA og usa ka kalibre 45 nga pistola nga arms core nga dunay serial number 452377 onya dunay ST mark as LRM SW 03-103125 din ang ihaning murag bangko ni siya nga armas sa mga AIDA nga nakuha sa atong kapulisan nga tuwa dito sa dapita apan gituhuan nga kining mao nga armas usa na siya gigamit ni Leonardo Manto sa pagpamusil ngadto sa mga pulis apan ang gibutyag ron sa Police Regional Office namin sa mga AIDA nga sa siyam ka mga suspect na naakaroon sa siyam ka mga suspect na nailhana sa atong kapulisan sa Piero 7 tulunini ang naanaroon silang kustodiya. Duha ang surrender, usa ang nanakpan sa gitaygayan nga manhunt operation. Apan kini usa giingon ning half-brother ni Leonardo Manto Jr. nga giilang si Junicio. Si Junicio ni execute siya og affidavit of judicial confession sa mga AIDA og nagtungkan sa tanan nga pagkitabo gikan sa pagsugod hangtod na sa pagtapos yun sa nagtabo nga pamusil. Ang gigamit na word gani ka sa mga AIDA ambush ang nahitabo dili siya shooting incident lang kanang gitawag nilang pinusilay unang nga namusil ang kini ang unang manggon nga gipamahayag ni Leonardo Manto sa interview kang Attorney Roquel Fernandez Panyo exclusive interview kagahapon adlaw nga sila ang giunhan o siya ang giunhan sa pagpamusil ka sa mga AIDA no gandi iya pang gimustra og yun sa ginya pagtago sa sakinan sama sa usa ka movie actor nga gitago niya iyang ulo sa sakinan og ang iyang armas nga 45 ang iyang gipaibabaw sa iyang sakinan og iyang gipamusil ngadto sa
duha ka mga pulis. So, nakita na lang na naigot na sa armas si Police Captain Joel Di Parini o natumba. Wa sa kabaho nga kining maong ihang na pusilan mao day ang pulis sa Criminal Investigation and Detection Group si IDG 7 na pagyan og surveillance. Apan ang pamahayag dili ko sa mga suspect na nahimog karon o biluwag sa iyang pinanumpaang pamahayag nga siyang gyud sila kamo kasamang AIDA. Nakaposisyon na silang daan o niya nakahibaw sila, gitawagan sila sa telepono ni Junjun Manto nga mag-andam kay doon ay nagsigil sunod-sunod niya nga wa sa kaila. Pauto nga pag-abot dito sa dapit doon sa Parimay, sa doon siyang tindahan nga aggregate sa mga AIDA, gibabagan na daan sa iyang sakinan ang karsada, while lain nga maka-sold o maka-agi sa karsada, kundi gibabagan na niya. So pagsakag yun sa motorsiklo, kay namay kurbadahon man kamay sa mga AIDA, pagbuto na diha sa kurbadahon, makita na siya ang sakinan, didirahan din sa pagpamusil sa tag-as na kalibre sa armas. Boto nga nakakuha og 45 ka empty shell ang mga sakop sa scene of the crime operation dito sa Dapit. Kini naglangkod sa M16 Armalite rifle, 45 caliber pistol, 9mm pistol og usa ka 30 caliber garan. Daghan nga mga pala sa garan ka sa mga AIDA ang nakuha dito sa usan siya o kining garan usan sa ka high powered firearm nagamiton sa mga sniper sa kanuang gubat sa kalibutan ng tagalinis sa mga AIDA na tigawas ning maong batang sa armas. So grabe gyud ang gigamit ka armas sa maong mga suspitsado sa pagpusil ngadto sa duha ka mga biktima nga mga pulis nga nagpaygayon o surveillance sa dato nga mga tungura. Si Police Lieutenant General Nartates ang acting PNP chief sa Philippine National Police. Personal nga bibisita kanina dito sa aya ni Di Parini o nakikita sa asawa sa duha ka mga anak ni Di Parini na pagidanon pa og 16 anyos o 12 anyos kini 16 anyos natinguha din nga mahimong nga pulis samtang kining 12 anyos wa pa siya plano sa kinabuhi apan matod pa ni Police Lieutenant General Nartates Jr. na ilang tabangan kining 19 anyos na nakasunod sa PNP organization subay sa iyang pangandoy nga mahimong nga pulis posible na makapasundon ni siya sa mga AIDA sa Philippine National Police Academy tanglit tabatan-on pa man ang ihang edad mga 18 diha pa mahimong nga makasud sa PNP PNPA o PNP Academy. Kanya kita gisaaran nga ipadali ang financial assistance gikan sa PNP na madawat ngadto sa asawa sa mga biktima. Kada kapasubo na ni kasama AIDA kay katong Pizza 25 di ay birthday ni Mrs. Di Parini. O niya before nilakaw si Joel, gingnan niya ni ang asawa nga ugma na lang sa Sunday lang ta mag-celebrate sa mga birthday pero sa dili pa ihatag sa cake o buwak aron nga malipay po ang iyang asawa nga sa iyang birthday nahatagan kini og cake sa mga AIDA. So ang singgit sa pamilya nga Di Parini na justisya o itaral o kinahanglan nga mabilanggo ang naghimo sa krimen sa kamatayon sa ihang panak. Muli kasama kayo ang lintungan ay sa pagbisita ni PNP Chief Jose Nartates dito sa aya nini dito sa Daktayan sa Talisay. Human nga ni kining bisita sa haya ni duaupod si Nartates sa akbang kapahin nga dito ang usa sa mga labing dako nga ministeryo, pribado nga ministeryo dito sa Daktayan sa Talisay aron sayron ang seguridad sa mga mo bisita sa mga samang dinhi sa Sugbo. Gikan diri sa gawas Arnold Bustamante sa Takar niya. DYHP. Ingat salamat Radio Man Arnold Bustamante sa report. Nagatod sa oras alas 5:50 sa kahaponon. Duga pa mga balita, DYHP Sumbunganan.